Ang padayong grabing kainit nga nasinati karon napanglantawan ng daan nga mosangpot gayud unya sa water shortage. Samtang nga supply sa tubig sa MCWD, hapit na gyud nga moabot sa critical level. Si Alan Domingo sa report. Ang Buhisan Dam nga usa sa mga tinubdan sa tubig sa MCWD hingpit ng nahubsan, samtang ang Haklupan Dam gamay na lang usab ang napundong tubig. Sa kinadbukan maabot sa 13,000 metro kubiko ang nasinati karon nga kakuwang sa tubig. Ang breakdown ani is 7,000 sa Buhisan Dam kay zero naman gyud ang production sa Buhisan Dam as of the first week of March. Unya ang 6,000 ani sa atong Haklupan facility sa Talisay. So from an average daily production of 28,000 cubic meters per day, down na siya to about 22,000 to 23,000 cubic meters per day. Adunay mga pribadong tinubdan sa tubig ang gitap sa MCWD aron mahatagan nila og tubig ang ilang mga konsumidor. Kung magpadayon ang pagnihit sa supply sa tubig, posibleng ibatuman sa MCWD ang water supply rotation. Mas daghan na tag mga konsumidor nga nagpuyo sa kanang mga elevated or sa kaon nga areas o kanang mga gitawag nato og tumoy sa atong distribution system or kanang mga interior portion nga dili na 24/7 ang ilahang water supply. Alan Domingo, Balitang Bisdak.